Nagunang suliran karon sa barangay ang kawad-an og evacuation center o saktong lugar kung asa mo pahiluna kung adunay kusog nga linog nga moigo sa bukirang barangay sa Talisay City. Ilabi na sa barangay Campo 4. Fam, kumusta ang pagpangandam sa lokal nga kagamhanan? Yes, lakip sa mga nabalaka ang mga magtutudlo sa posibleng unyang pagtayog o masinati nga kusog galinog sa Subo. Ilabi na nga wala sila na ilang nga luna ang matawag nga open space. Ang barangay Campo 4 ang usa sa mga barangay nga sunod sa Haklupan. Ang barangay Haklupan mao'y giila sa FIVOX nga usa sa adunay fault line dinhi sa Subo. Nitong July 2022, dihang tuyong mibisita ang kadagkuan sa FIVOX Visayas, Talisay City officials, uguban pa diha sa barangay Haklupan. Dinhi gibutang ang signage nga nagpahinumdum sa mga residente nga adunay fault line sa maong dapit. Human sa pagtayog sa 7.8 magnitude nga linog sa Sarangani, diyadtong Lunes, nakita nga usa gyud sa mabutang sa peligro ang mga tinun-an. Gipaybaw sa FIVOX nga posibleng masinati ang magnitude 7 ngadto sa 7.5 nga linog kung mulihok ang fault system sa Danao City, Cebu City, Mandawi City ug Talisay City. O kini ang gikabalak-an sa mga taga-barangay Campo 4. Ilabi nang ang ilang lugar gipalibutan og bukid ug sapa ug wa sila evacuation center. Ang gikabalak-an ma'am kay dili ba yan na pareha sa bagyo nga makarekorida mi, dili ba na may bawaan kung kanus mahitabo or maabot. So wala pa gid sa pagkakaroon kay wala pa gid mi ikakuan nga asa ang evacuation center namo kay sa Camfor Elementary School dili sa gid mi makaingon nga safe siya ma'am. Mo patabang mi asa mi simbakog mahitabo na nga ang asa among mga kanang mga constituents namo ipahimutang usa sa kaglokan simbako niya ba linog niya dire. Wala kadaganan dire gamay kay lugar. Matud pa sa matag himong earthquake drill sa maong tunghaan. Sa ilam sa Taytayan mo pasilong o di ba kaha diha sa Dan ang mga bata nga kuyaw gihapon. Kanang mag-earthquake drill me, anha jud diha mi mo evacuate, which is dili yun siya ideal, dili siya safety. Wala pa gid may evacuation center, amo evacuation area dili pa gid safety. Kini nga isyu karon ang mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang usa sa tukion sa gipakonveniya sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council. Regarding a possible earthquake, so i-convene na mo si Disaster Council, then kung unsay matabang na mo ani na areas na schools within the fault line sa kay kung tanan na sad mapikita. So students within the fault line, we're thinking of what to do. Mato di Councilor Danny Caballero ang chair sa Committee on Disaster nga makig-alayon usab sila sa DepEd. Ilabi na alang sa training sa mga magtutudlo sa angay nga buhaton aron masiguro ang kaluwasan sa mga tinun-an. Kinahanglan atong i-undergo gyud og training ang atong mga magtutudlo kay sila may muda sa crowd control sa mga bata no. So angayan gyud nga ato nang buhaton, ato nang i-enhance ang ilang capability kung saon pag-control kung naay posible nga kalamidad nga moabot sa atong lugar labi ng linog. As a proactive nga measures nato nagistorya nako nakig-coordinate nako sa city sa atong city disaster nga mag-retrain me sa among mga teachers atong mga estudyante di na nato huwaton katong atong quarterly nga earthquake drill mag-retrain ta kay haron pagpangandam gayod kung unsa gyud angayan natong buhaton kung moabot ang maong disaster. Ses lakip na sa gipa-review ni Mayor Gulyas sa Talisay CDRM Council mao ang comprehensive earthquake preparedness lakip na usab ang emergency response capability sa dakbayan ug sa tanang barangay sa Talisay City. Lakip na ilabi na niini ang mga barangay nga naa sa nahimutang sa fault system. Ses, Dagang salamat, Femari Dumabo.